You know, people often think obedience limits freedom. But in the Bible, it's the opposite. Labing kamahanan o balaan na mo nga Diyos. Karon Ginoo nga gabi samtang kami magatuon sa imong pulong. Kini unta maghatod ka namo sa pagkamatinumanon sa pagsunod sa imong kabubuton. Giyahi kami dinhi sa studio, labi na sab sa amo nga mga viewers nga kini maghatag kanila og lig-on nga pagtuo pagsalig kanimo ug maghatod kanila sa pagkasulundon sa imong kabubuton. Itugyan mo ni tanan. Pasayloa kami sumusala kay amo ning salig laom madawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Dalaygon kayo ang Dios ni ini nga kagabion mga kapaglaom tungod kay gitagaan na punta og usa ka nindot kay nga panahon og nalipay mi nagtan-aw nga daghan kaayo ang nag-view kanato Pastor Joy labi na gyud sa mga batanon kay basta gugma na hisgutan ang mga batanon di gyud pauli labi na gyud ni mga idaran Pastor Joy. Once young. Once young. Always young mga kaigsunan. So, niining atong suhito karon nga gabi about the love, the power of obedience. You know, people often think obedience limits freedom. But in the Bible, it's the opposite, Pastor Joy. Because in Romans chapter 6, verse 16, nagaingon, don't you know that when you are offer yourselves to someone as obedient slaves, you are slaves of the one you obey. Whether you are slaves to sin, which leads to death, or to obedience which leads to righteousness. Og nagingon usab diha Pastor Pamunag nga obedience to God leads to freedom from sin and into right standing with Him. There's power in walking free. In the Bible, obedience isn't weakness. Isn't strength. It's strength under control. It brings blessing, power, intimacy, and freedom. When you walk in obedience, you are walk in sync with God's will, and there is no safer, stronger place to be. Sa ato ba dahil mga kapaglaom nun, nindot kayo kay ato yun karon matunan karong gabi sa atong suwito nga kini di ay pagtuman, Pastor Joy, kining obedience di ay mao hinuon kini maghatag kanatog kagawasan. Dili kini hinuon mao'y makapaluya kanato, kun dili mao hinuon kini ang makahatag nato sa mga panghuna-huna nga mao gayud ang panghuna-huna sa atong Ginoo. So there is always strength sa imong gingon Pastor Joy, there is always power kung sa diha gayod nga musunod kita o mutuman kita sa pulong sa Ginoo. Anang gingon diha nga love. Okay. Love, the power of obedience, kanabang tungod sa gugma, mingduso kanimo mo mingduso sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Muhatod. Muhatod kanimo. O, sa pagka matinumanon. Dili kay tungod sa gugma, muhatod kanimo sa pagka masupakon. So, kung naay kanta Pastor Joy nga nagingon, the power of love, meaning, ang gahom sa gugma, mao na maghatod na to. Sumala ningon ni Pastor Joy sa balang kasulatan, ngadto sa pagtuman mga pinangga nga mga kaigsunan. Ang atong text karon Pastor Joy. Nagingon diha sa Matthew 22 verse 34 to 40, 37 to 40. In New International Version, Jesus replied, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law, ingon diha mga kaigsunan, all the law and the prophets hang on these two commandments. Sa ato paday Pastor Joy, naadi ay gitawag nato the law of love. So ang kini nga balaod mao ginay ding gingon diha sa duha gayud kabutang no niini gisummarize ni Jesus makaigsunan nga kanang gingon diha love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Nandiyan nag-iyon po niya, Pastor Joy, nga, love your neighbor as yourself. Dili kini makapabugat na to ang paghigugma mga igsoon. Labi na yun sa pagtuman sa kasuguan kung naa si Jesus sa ato nga kinabuhi. Kung imong isummarize in one word, kanang law of God, imo na isummarize ang resulta na Pastor Pamunag, love. Love, pastilan. Kining youth director mga kapaglaom, naagyo na pirmi ang kanang gitawag gugma. Kay mao magid na ang atong mga youth, kanang gugma makapabuhi na sa ato ang kinabuhi mga kapaglaom. So karon atong nabatnan nga, daghan kay mga panultihon nga, nag-ingon diya Pastor Joy nga, kana konong love is not a feeling, but
a principle. Ug nausahay mangutana, unsa may principle dai sa love? Ang principle dai sa love, naa di ay ang love kanang principle or law of love. Ug kana nga law mga kaigsunan, nag-ingon diha nga ang gugma dai Pastor Joy, walay boundary. Ingon po diya nga love knows no end. Walay katapusan. Walay katapusan. No limits. Kini Pastor Pamunag nagpasabot ang yun nga, that's a beautiful and deep truth. You're absolutely right. The law of love as shown through Christ is limitless. Wala gyoy kinutuban. Why kinutuban? Walay kinutuban bisan gamay. Laom-laom gyud ni Pastor Joy kay og mahigugma ta, walay kinutuban kay ang Dios pod wala man siya'y kinutuban. Kay nag-ingon man diha, God is love. If you love, then you have God. So diha nagdugang pa nag-ingon diha, no condition, no burden, it knows no bounds. It reaches into every broken place and beyond every human boundary. Grabe, Pastor Joy. Bisan sa tao na usahatay, hunahuna nga diha ra kutob, pero kinigitawag na tong sky is the limit. Murag wala gyud Pastor Joy. Why boundary? Unya nagdugang pa siya nag-ingon diri, let's explore that in a bit through the scripture nga atong i-reflect karon sa atong study mga kaigsunan, nga atong makita din ha sa ato karon nga mga slides. So dili ta magdugay mga kapaglawon Pastor Joy. Mudiretso dayon ta sa una nga principle niini nga gabi. Ingon diya sa una nga prinsipyo, obedience, the true expression of love. Mo nag-ingon diya sa John 14 verse 15. If you love me, keep my commandments. Sa magtiayon, Pastor Joy, warag ma-aplikar gyapon eh. Oo. Kay kung nahigugma ta, sunda nga akong sugo. Apan sa Biblia, nag-ingon yun diri, Pastor Joy, nga Jesus equates love with obedience. So it's not just about feelings, it's about action. O niya, nagdugang pa, Pastor Joy. Nga nag-ingon diya, real love shows up in obedience. There's power in that kind of loyal and faithful response. Grabe no, kanang gugma o obedience na ay relationship. Ang gugma o obedience na ay gitawag connection, mga kaigsunan kay unsaon na lang pag-express sa gugma, Pastor Joy, o mga kapaglaom, kung walay obedience. Puro disobedience. Unsaon na lang ka, mapurma bagyod ka ang gugma, mga kapaglaom, bisan sa inyong kaminyoon, bisan sa atong kaminyoon, nagtuo ko mga igsoon nga dili gayod, pinaagi ra gyud kana sa gitawag og obedience. Kaya naman ako, Pastor Pamunag, nga pag-ingon bitaw sa itong mga asawa sa una, labi na o gatong nagburos pa sila. Pag-ingon nga, ganahan ko mukhaon ani. Ganahan ko magpakuha ani. Mura bisag kung sa kalayo, bisag kung sa kakapoy, muadto magyuta. Kana siya mo na ang expression of love. Dili ni mo na siya ingon nga, pugsod Pastor Pamunag sa pagbuhat. Kung duli, murag ming resulta laba, murag ming carried away, nga imo nang gibuhat, kaya naman, mauna ang pagpadayag sa imo nga gugma. O karon para nga expression, Pastor Joy, matik. Automatic. Wala na dagang istorya. Matik na yun, basta nahigugma ta. Matik na yun, tuman na yun, mga kapaglaom. Pag-ingon nga, murag lamig yun, ay palito ta ni. Muna siya gitawag og expression, no? Of love. Of love. Pastilan pa mga kaigsunan. Nag-ingon diha sa ato ang sinulat sa kaminyon diha sa atong slides na ngayon, a husband's love and a wife's submission is not a test of their obedience to their spouses. It is a test of their obedience to the Lord. Dili day Pastor Joy nga og magminyo na ang atong oath or kanang ato abang pakigsaad o atong covenant diha sa atong asawa nato lang gihimo. Kun dili gihimo pud ay nato mga kaigsuonan dinha sa atong Ginoo. Kung ang bana o ang asawa matinumanon sa pagsunod sa kabubut-od sa Ginoo, walay rason nga ang banang asawa dili usab musunod sa kalipay sa bana o sa asawa. Amen. Kana ka-experience man gyud ana. Basta na ang imuhang pagsunod. Lisod kay Pastor Pamunag nga ikaw supakiro kayo sa kabubuton sa Ginoo. Mubunga po na ang imong pagkasupakiro diha sa imong relasyon, diha sa imong pamilya o diha sa komunidad, labi na sa iglesia. Amen. So diri mga kapaglaom sulti, diretso, mga igsoon ni ini nga mga sinulat nga gi-connect ni Jesus ang gitawag og gugma og pagtuman. He doesn't say, if you feel love for me, but rather, if you love me, keep my commands. Kana nga statement, Pastor Pamunag, nag-ingon diha nga,
obedience is a tangible. Kanang makita, gyud. Sakon pa, mahikap, Mahikap. o magakos nga ekspresyon diya sa gugma. So diha day kining mag-uyab gyud ay no kanang usahay bitaw manguyab ta. Karong mga panahon na Pastor Joy, warag makita ginato nga lahi-lahi na sa una sa atong panahon, warag dili man kaayo pareha karon nga kana bitang unsay tawag kana Pastor Joy? Mag-text then magluhod po then mo mangayo og Will you marry me mo propose? Nga hilabihan kayo niya pagluhod ana mga kapaglaom unsay isulti sa babae, tuman lang kita, labi na gyud og nahigugmata kay nag-ingon gyud diri nga it connects us from love to obedience, because obedience mga kaigsuonan dili lang na ingon nga magminyo taning bayhana nining lakiha mahimo tang malampuson kundi also choosing to follow God's will even if it's difficult. Mao nga sa kaminyo o daigsoon nga bisan usahay tayugon ang ato ang pamilya sa mga pagsulay, kanang ato ang commitment dili lang dai sa atong family, appeal na diha atong commitment sa Ginoo mga kapaglaom. Gani si Ellen White nagsulti mga kapaglaom nga nag-ingon diha in 1 John 2 verse 5 in New King James Version, but if anyone obeys his word, love for God is truly made complete in them. This is how we know we are in Him. The love to God will be shown by obedience and to all His commandments. Kung imong basahon sa Patriarchs and Prophets, page 469. All love to God will be shown by obedience to all His commandments. Love isn't vague or abstract. It is revealed in our willingness to submit joyfully to God's law. Dili dahi Pastor Joy, kana dahi mo submit na lang ta kay mao manibalaod, mo himo na lang ta kay mura natag napugos kun dili. It is submission willfully with joy, obeying the laws of God. Maunay ako nakita mga igsoon nga dili gyud bugat ang pagsunod sa kasuguan. Muna dili isod ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Basta na gugma. Amen. Nga gawas pa, ganong sayon po siya Pastor Pamunag, tungkol kay ang sugo sa Ginoo, puro naman na dili. Puro naman nag-ingon niya nga, dili. Lisod po kaya, pwede ka magpatay. Basta yung pinakalisod. Muna nga masayod siya sa pagtuman, kay sa pagsupak. Kay puro man na dili. So sa to pa, kung ikaw nahigugma sa Ginoo, di ka magbaton og laing Dios. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, di ka maglinok og larawan. Salamat na Pastor Joy. Ato na lantaw, no? Lantaw na to naron ang napulo kasugo mga kapaglaom. Ni ay mga importante nga prinsipol nga akong idugang pa Pastor Joy. Usa ta mo adto niana nagingon diha, true love for God is not proven by words alone, but by a heart surrendered in joyful obedience. Nagining joyful obedience, no? Wala sige juga ma-mention diri Pastor Joy. Kana malipayon. Gani nagingon diha nga obedience doesn't earn God's love. Dili kay pagsunod burag gihigugma jud ko sa Ginoo. Amen. Dili ana Pastor Pamunag kun dili it reveals that we have received it and that we trust Him fully. Kana gyung pagsunod Pastor Joy og mga pinangga nga mga kaigsunan, dako kay nang timailhan nga kita gayod nag-surrender sa Ginoo, nag-submit na sa atong kinabuhi sa atong Ginoo. Wala na ingon nga aron atong matandog ang Ginoo. Wala na ingon nga aron ato siyang mapagusto nato kay siya nakagusto na daan nato. Siya nahigugma na daan nato. Ang ato na lang nga the more we understand His love, the more we desire to obey. Not out of duty, but out of delight. Kanang pagka malipayon. Dili kay minsunod ka kay aron ang Ginoo maghatag nimo og pabor. Kung dili gitagaan magkagpabor, mo nang ikaw mo sunod. Amen. Taga pabor na gyud kay nang mutuman ta. Pabor na kay mutuman. Kay og dili ta mutuman mo nay di gyud pabor. Mo nang gitagaan tag pabor sa atong hinigugma, di gyud ta magsupak-supak. Amen. Sunod gyud ta. No mo nay giingon na Pastor Pamunag. Balik tas Biblia mga kapaglaom no. Kung imong lantaw nato diha makita nato si Isaac ug si Abraham diha sa Genesis chapter 22, nakita gyud nato mga igsoon nga nagaingon gyud diri Abraham's obedience to God was tested when God asked him to sacrifice his son. Abraham didn't hesitate. Ngano ka? Because his love for God was greater than his attachment to his son. He trusted God's plan even when it didn't make sense. In the end, God provided a ram as a sacrifice, showing that love and obedience
go hand in hand. Kibalo jud ko nga si Abraham mosunod. Tungod kay gitagaan gud siya og anak sa dugay kay nga panahon. Gitagaan gis nga dugay nga panahon samot na nga gisugo sa Ginoo nga mo'y ga-provide sa tanan. Ang nindot magudani sa kinabuhi ni Abraham, nakailag yun siya sa iya nga Ginoo. Amen. Mao nang mingsunod siya. Okay. Kay kung ikaw nakaila, musunod yun ka, kanatong mga anak, Pastor Pamunag, pangkuyog ta. Nganong makuyog ba na sila? Kay tungod kay nakaila sila sa ato mga O kaigsunan. dili lang nakaila, Pastor Joy, nahigugma po sila kanato. Mao nga si Abraham misunod usab tungod na siyang gugma. So dili ginato malalis mga kapaglaom no nga kung nahigugma ta, kita mga kaigsunan motuman o mosunod. Anhita sa ikaduha nga talakang mga kaigsunan. Love makes the law light. Pagkalindot kayo. Kung nahigugma ta, Pastor Joy, ang kanang kalisod sa kinabuhi, ang sugo, gaan ragyo kayo na. Nato tumanon, in 1 John 5:3, nag-ingon, in fact, this is love for God to keep His commands, and His commands are not burdensome. Dili bugat. Dili bugat. Kung dili, pertinggana. Pertinggana. Kung naalagi tayo, gugma, mga kaisunan. So, si John connects love and obedience directly. The key here is not just what we obey, but why we obey. Nganong mo sunod man ta sa atong asawa? Nganong mo sunod man ta sa Ginoo? Nganong mo sunod man ta, mga kaisunan, sa sugo? Tungod na kay naging diri. When we truly love God, obedience isn't burden. It becomes a delight, and the law becomes light because of love lives in. Nakainom-nom ko, Pastor Pamunag, ito nga ito China. Dili to tiyaw to nga experience yun. Nga, ang akong anak, 3 years old to siya. Nagtimbang og 23 kilos. Nga, grabe na nito kay imo kong gipangga. Naningkamot yun ka nga mabalin si Bibi nga mo transfer og sungay sa imo ha. Pero kung di palagi na ako anak, Pastor Pamunag, lami ibilin. Pero katungod kay ako siya gihigugma. Wag yung ko gikapoy og laag baklay ato sungay niya dito sa square. Kaya nga naman, tungod sa gugma. Kibalo ko ato nga ikaw, naluoy yung ka na. Naluoy ko nimo pero believe yun ko. Kay wad yun ko kakita nga imong naong naguba. Wad yun ko kakita nga warang nagbagut-but ka. Tungod sa imong gugma, Pastor Joy. So muna nga dili bugat, mahimog din siyang gaan. Kung naang gugma. Naang gugma. Kung naang gugma, mga pero kapaglaw. Pero sa ako, Pastor Pamunag, bisag unsa kagaan. Kung wa kay gugma, perting bugata. Basta kay wa gugma. No, so kung anti bugata kayo, kaya naman wa may love. Pero bisag unsa ka bugat, basta naay gugma, perting gana. Mao na gingon ni Charles Spurgeon, love makes obedience a joy, not a job. So katong imuha, Pastor Joy, wala to ingon nga imo tong trabaho kay imo lang tong trabaho. Wa ka nahigugma sa imong gipasan. Ambot lang ka o makasurvive pa ka. Nga perti man tong layua kung gitanaw. Katubi itong Olympic grandstand, di ba? Sa China nga, pila to ka kilometers. Pero tungod sa gugma, mga kaigsunan, grabe gyud mga igsoon. Kay ang prinsipyo manggod mga kapaglao mga kaigsunan, ingon diha, obedience rooted in love is never heavy. Tinuod man gyud na. Muling yung ganiya lagi nga, bisag unsa ka bukat, basta gugma, perting gana. Pero kung unsa ka gaan, basta way gugma, perting bugata. Adto ta sa Biblia, mga kaigsunan, no? Sa Luke 10:25 to 37, nakabaluta sa story sa Good Samaritan. When asked to define neighbor, Jesus tells the story of a man who crosses cultural, religious, and social boundaries. Kini biyang Good Samaritan, dili biyan siya kining maayo sila o kanang relasyon kaniadto Pastor Joy. Orang ibutang na to, kaaway ning tawhana iyang nakita. Na ay gitawag nila cultural differences, mga beliefs differences, na pa sila mga social boundaries. Pero iyang gitabangan kining usa ka tawo nga nasamdan. Iyan ning gibuhat, Pastor Joy, dili tungod sa balaod. So mala diha nagingon diri, wala niya ni himua tungod kay balaod to, kundi he did it because of love. Pagkanindot kayong paminawan o pamalandungon, mga kapaglaom. Tungod kay this is law fulfilled by love in action. Nadyo'y makita yun. Dili kay yun, nahigugman ko nimo niya, wag ipakita sa buhat. Ano? Perting paita kay na magkaksyon, nahigugman ka na ko. Oo, nahigugman yun ko. Pero ang iyang binuhatan, layo sa iya nga gisulti. So, mo na nga, ang katumanan sa imong paghigugma, sa imong isig katao, imong gipakita sa aksyon. Kana bitawng unsay definition sa gugma, kanang lisod higugma o na panimong higugma. Mao na lisod kayo. Mao na lisod kay buhaton.
Pero di man kadili na siya lisod Pastor Pamunag kung ikaw nahigugma sa Ginoo kay murag mo musunod ra man siya. Amen. Kadong sa Samaritan nganong iya tong gibuhat tungod kay mauto ang iyang kinaiya sa pagbunga sa gugma sa Ginoo diya siyang kinabuhi. Amen, mga kapaglaom. O karon mga igsoon, tanaw nato kuno sumala sa imong giingon kaniya Pastor Joy, kining gitawag nato nga kining mga balaod sa Ginoo nga nag-define o gugma. O pananglitan Pastor Joy, kini atong nakita diri kung nahigugma ta sa Ginoo, dili ta magbaton og laing Dios. Kung nahigugma ka sa Ginoo, dili ka maglinok og larawan. Kung nahigugma ka sa Ginoo, dili ka maggamit sa ngalan sa Ginoo sa way pulos. Samot na og kung nahigugma ka sa Ginoo, mutuman yung ka sa adlaw ipapahulay, musunod ka. Pastila ning ikaapat mo ni urag ako nakita Pastor Joy, mo ni pinakabugat kay ato yung balaanon kay nagyon gyud sagrado kining mga butanga o niya kung nahigugma tas tao anheta dre nag-ingon nga atong tahoron atong mga ginikanan. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, dili nimo pusilon, dili mo lubaon. Of course, nahigugma ka sa tao, di mo patyon. Kung nahigugma ka sa Ginoo, dili ka mangilog ay. Di ka mangilog og asawa. Di ka mangilog og asawa. O nahigugma ka sa isig ka tao, ayaw ilugi. No, nya kung nahigugma ka sa Ginoo, ayaw kawati. Iuli lang. Mo ihulam lang. Ihulam lang. Painumdum ko sa una Pastor Joy nga amo ang kaguran. Pirming hulman sa mong silingan, nadugay kay kami na may mahulam sa mong kaguran. Nakaingon ko nga pastilang paitan ng kinabuhin ninyo niya. Sunod pa makaisunan ng Andre, kung nahigugma kas tao, ayaw pagpamakat. Tugalas tinoon. Tugalas tinoon. Kaya hibawan naman. Dili kay may ngunta nga, og ikaw pangutanon, maong hapon. Maong hapon sama niya. So, dili yung ka mamakak pa sa pamunag. Musultig yung ka sa tinood. Bahalag, adunay resulta. Murag, dili kayo maayo para nimo. Ang importante nga, out of your conscience, no? Og sa imuhang gugma sa tao, og sa Ginoo, imo gyung gisulti ang tinuod. O katapusan, do not covet. Dili gyud nato di ta mangibog. Mangibog sa uban mga unsay naa sa ta uban, di ta mangibog no kay delikado na mangibog. Hinumdum ko sa kong uyuan sa una Pastor Joy nga ora bag naay gamay diferensya ang usa nagpalit bike, ang akong usa ka uyan nagpalit og bike, usa pod palit og kining motor, palit og motor. Si silos-silos ba? Unya nadugay mga kaigsunan, nagsakit ang usa ka uyan, nagsakit pod, ay nadugay, namatay din ang usa pod. Muna gyud Pastor Bro nga kung mangibog ka sa butang sa tawo, ang mahitabuan na magsigin lang kag loan. Yes. Magsigin lang kag pangutang, magsigin lang kag pamalit ka. Karugayan, daan to di mo ta ng mga butang, kay naibog ka sa mga butang sa imong silingan, nagsudan na lang kakasin. Although mga igsoono nga, parag layo-layo naman to namo nga mga parinte, pero usahay realidad na sa ato ang kinabuhi mga igsoon nga, kana bang naatay pagkaibog pod sa uban nga mga butang. Mga kaigsunan na ako'y sugilanon nga, kanunay gyud ako ning ma-share mga kaigsunan nga, kung mahigugma ta Pastor Joy, makahinumdum ko sa una, ambot lang sa imong asawa. Pero sa kuha sa una, pag sa diha yung nag-ilami, pag ingon sa iyang igagaw nga gusto siya mukaon o kanang butong, basta gisaka na kong butong Pastor Joy, uragwa ako kabantay nga lisod kayo, unya naapay daghang amigas, naapag yung daghang kanang kining tambubuan, unya pag abot ako sa taas, naapag yung bitin. Pero kuha dyo ko butong, ako yung lima kay I love you very much, kay kanang higugma ta, pagpadulog na ko Pastor Joy, dagan kong samad, pero ang nahitabo, gyorid ko'y gibati nga sakit sa diha nga iyang gitambalan Pastor Joy. Pagkanindot yun ni mahigugma ta. Mura akong gibati to pa sa pamunog, sa imong pagkatkat, katuntang bubuan mo rato siya og langaw. Mura ratog langaw. Basta na igugma. Mura ratog bati. Mura ratog bati. Kaya nga naman, naay gugma mga kapaglaom. So, ang gugma makapagaan sa pagtuman dinha sa mga kasuguan. Bisan sa buluhaton sa balay, Pastor Pamunag. Amen. Bisan sa ato ang panginabuhi sa matag adlaw. Kung katong gingon pa ni Pastor Jiwi Sirano ba, atong amigo, ingon siya nga, sa diha nga naminyo siya, ang income siya nga asawa, o ang income niya, kung himong usahon, nahimong gaan. Uy. Pagkanindot kayo. Na may mutabang. May mutabang, dili raman nga ikaw lang. Mo na nakanindot na mo na nindot kung naay gugma dili ba unsay imo unsay ako kung dili giun sa to giusa aron gaan mga kaigsuonan pagkanindot adunay quotation nga nagingon diha mga igsoon to love God is the greatest romance no pagkanindot iyon that to seek him the greatest adventure and to find him is the greatest human achievement mo nagingon ni Agustin
mga igsoon. Pagkanindot dahil ning gugma, mga igsoon, labi na gyud gugma sa pagtuman, sa kasuguan sa Ginoo, kay ato yung mabati, Pastor Joy, nga atong kinabuhi. Mura bag ka ng relationship diya sa Ginoo nga nindot kayo, rag exciting ta pirmi, mabuhi kanunay ang atong dugo, nga naman, tungod na mga kaigsuunan nga kay ang Dios naguban kanato. Nang tamis, bitaw. Tamis. Oh, kritig tamisag yung kayo yun. Pure yun. Muna gingon diya, Pastor Pamunag, nga sa imong program, happy kay ka. No, happy kay ka yun, kay ganoman. Mo ni ang imong murabag achievements ni mo ba nga bungas sa imong gugmang ato sa Ginoo. Pagkanindot kayo, no? So, ang pagtuman, maugyod, ang gitawag na to mga kaigsuunan, o kanang paghigugma na to sa Ginoo, mao ang pagtuman. Unya, atog yung nakita, Pastor Joy, nga ang atog yung pagtuman, mga kaigsuunan, makapalipay ka na to. Unya, makahatag na to dugang pa nga kadasig. Ug diri sa ikatulo, mga kaigsuunan, naging diri, the power of obedient love. Kanang gahom sa usagyod ka masinundanon nga gugma, no? John 14:21 ngayon, whoever has my commands and keep them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I too will love them and show myself to them. So sa ato pa, Pastor Pamunag, obedience to God, when driven by love, brings divine rewards. His presence, ang reward di Pastor Pamunag, dili day mga butang, dili day ka mga kabtangan, kundili ang reward kay mo madawat ang presensya sa Ginoo o ang revelation o ang kalinaw. Ato ning Pastor Joy, nakita diri nga kini basta rooted yun, naagyo dihay gitawag mga kaigsunan nga presence, revelation, and peace. Kung ato nang lantahon, Pastor Joy, nag-ingon diri nga ang God's presence sa John 14:23 nga nag-ingon, we will come to them and make our home with them. Makiguban ang Ginoo nato mga igsoon. Mao nay blessing sa diha nga kita mutuman sa balaod sa Dios. Gani nag-ingon diya, obedient love invites the indwelling presence of God. What greater reward is there? Dako nga reward nga imong maangkon, Pastor Pamunag, kanang presensya sa Ginoo nga nakanimo kay kuna ang presensya sa Ginoo, wa gyoy rason mga kapaglaom nga ikaw mahimong supakiro. Amen. Tungod sa presensya sa Ginoo, ang imong kinabuhi sulundon ug makita sa kadaganan ang imong pagkamatinumanon. Tanawa to mga kapaglaom sa Biblia nga katong naa sila sa unos nga hapit na malunod sa kayan, pero naa ang Dios na kauban nila. Wala sila'y ang kabalakan. Naluwas sila mga kaigsunan gikan sa katalagman. Maunay na kanindot mga igsoon kon magtuman tas Ginoo. Sunod nga atong madawat, Pastor Joy. Nag-ingon diha, God's revelation. Kung imong basahon sa John 14 verse 21, ingon diha, whoever has my commandments and keep them is the one who loves me. And I too will love them and show myself to them. Sa ato pa ang Ginoo, Pastor Joy, iyang ipadayag nato ang diya niya kung asa tapadulong unsa ang atong buhaton sa kinabuhi. Pareha sa Biblia sa diha nga ang mga Israelites naa na sila, Pastor Joy, dito sa duol na gid sa dagat, naa sa luyo ang kontra, sa pikas kilid na ang pangpang, kilid-kilid ang pangpang, sa atubangan ang dagat, wa na sila'y kapadtuan. Pero tungod sa presensya sa Ginoo, sa diha nga ang Ginoo nagpadayag, iyang gi-reveal iyang kaugalingon, ang dagat, Pastor Joy, napikas. O ang katawhan sa Ginoo, nakatabok sila, Pastor Joy, nga manalampuson. Kini nagpasabot, Pastor Pamunag, ang imong pagtuman sa sugo sa Ginoo, kini nagapadayag nga naay Ginoo. Amen. O ang atong kinabuhi sa kalibutan, na ay giya, dili ta mawala. Kay bisag unsa kalisod sa atong kinabuhi o sa atong panahon, ang Dios mag-uban sa atong desisyon, maghatag natog direksyon, o maghatag natog maayo nga destiny nga atong mapadulngan, Pastor Joy. Ug ikatulo, nag-ingon diya, peace and security. Panalangin dahil po, Pastor Joy, ni magtumanta kay wala man tayo angay kabalakan. Wa man kay kontra. Wala po kay angay nga maghunahuna nga naakaysala. Sala, naisuko nimo kay wa mangyud kay nahimo nga dautan kay gituman man nimo ang matinuhuron ka. Di ka mangawat. Di po ka mangilog. Di po ka mangibog. Of course. Wala. Bisag bulakaw ka, bisag asang dapita, wa kay security guard. Bunay nga daw. Peace and security. Na to. Gawas pa ni Pastor Joy nga wa kay taong na sukan ang presensya sa atong Ginoo, mo'y atong kauban. Ang Isaiah 32, versikulo 17, nagingon, the fruit of the righteousness will be peace. Kalinaw.
its effect will be quietness and confidence forever. Kanang kung ikaw matinumanon, secured kay ka sa presensya sa Ginoo. Munay gipasabot diya Pastor Pamuna nga gawas ka secured ka, naagyo di mo ang tinud-anay nga kalinaw. Na ako'y nahinduman nga story, Pastor Joy, na usa ka amigo na to nga kwartahan kayo, wa siya security guard. Ang iyang gibuhat, mga kapaglaom, siya lang nagtuman sa Ginoo, hatag siya sa tanan, kanang hatag siya tights, Pastor Joy, hatag siya COP, simba siya tanan, iya lang gibuhat. Unya, wa siya nag-hire og security guard. Naingon siya nga, ang Ginoo, mao'y magbantay nako. Pastilan ninduta nga, kung ano, nakita na ko mga igsoon, grabe ka-effective ang iyang gibuhat. Kaya nagingon niya, obedience leads to peace. Not because life gets easy, but because you're walking in the will of God. Kanang musunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Wag gyud kontra. Wag gyud kontra. Ang imong kinabuhi, hayahay pa kayo. Hayahay kayo mga kaigsunan. Mo nang angay gyud nato sundon ang kabubuton ug ang kasuguan sa Ginoo aron ikaw makabaton og kalipay og kalinaw sa imong pagkinabuhi. Pag kanindot yun kayo, no? Kaya mao nay blessing sa gitawag, Pastor Joy, og obedience, no? Nga tagaan ta sa Ginoo niini nga mga blessings ang iyang presence, ang iyang direction, og ang kalinaw og seguridad sa atong kinabuhi. Way lain, Pastor Joy, og mga kapaglaom, atong makita diri nga the ultimate picture of obedient love is no other than Jesus Christ, no? Kaya sa Philippians 2:8-9 nagyon, He humbled Himself by becoming obedient to death, even death on the cross. Therefore, God exalted Him to the highest place. Gani, nag-ingon si David, blessed are all who fear the Lord and who walk in obedience to Him. Kini nagpasabot sa pamunag nga sa imong pagkamatinumanon, sa imong pagkasulundon, muhatod kadimo diha sa Ginoo. Amen. Dili biya lalim, Pastor Joy, diri sa kalibutan kay musugutag sa dili nabiya gyud mga balatian. Nya kitabiyang mga Kristohanon dili ta exempted ni Pastor Joy. Kanang problema nga dagko kayo, kanang mga ikamatay nga mga kanang gitawag tong sakit, pero nagsulti karon ang pulong sa Ginoo nga bisan hantod sa kamatayon, Pastor Joy. So, mo abot man yung panahon nga kining kalibutan, naay kagubot na, naay persecution, Pastor Joy, naay pagpanghimaraot, kay di man nato mahibaluan ang dagan sa atong panahon, tungod karon sa mga butang nga panghitabo. Pero si Jesus mao atong perfect example. Kay nga naman, siya mga kaigsuunan, hangtod sa kamatayon, obedient sa Ginoo. Og sunod, Pastor Pamunag, obedience is costly but rewarding. Pastilan. Pagkanindot yung kayo. Dili lang tingali ka na, Pastor Joy, nga itong madawat. Kung kita musunod sa Ginoo, mga kapaglaom. No? Kay ang Luke 6:46 nagingon, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Dili dahil mga kaigsunan. Kung dili, obedient love will sometimes require sacrifice, invite ridicule, challenge comfort zones, but the reward is always greater than the cost. Grabe na nga panultihon. Ang imong pagtuman, ang imong pagpakita o pagsunod sa kubuton, dili na siya bugat, dili na siya nga muragatag kanimo nga sakripisyo, kundi rewarding na para sa imo kay mo nay bunga sa imong pagkamatinumanon. Adunay awit mga kapaglaom nga nagingon, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus. Kabalo ba ka sa sugilano ni Ana, Pastor Joy? Nga usa ka panahon, ana, adunay usa si Dwight Moody, nagwali siya. Usa ka gabi ni Ana, mga kaigsunan, dito sa Blacktown, Massachusetts. Unya, panahon sa meeting, adunay usa ka batan-on nga mitindog ug nag-share siya sa iyahang kining story. O pag-share niya, mga kaigsunan, murag dili kayo siya ingon nga highly intellectual, mga kaigsunan, pero sa diha nga ni hatag siya sa iyang testimony, Pastor Joy, niingon siya sa mga katauhan, I'm not quite sure, but I'm going to trust and I'm going to obey. O pagkadungog ni Ana sa mga kaigsuunan, si John E. Samis, usa ka Presbyterian minister, iya ning gibuhatan, Pastor Joy, og mga kaigsuunan og awit, og nahitabo nga ang awit na compose, mga kaigsuunan, o kining awit, ato kining ginaawit sa ato ang mga iglesia, ang awit nagingon, trust and obey, for there's no other way
to be happy in Jesus. Murag dili kayo klaro ang ugma nga atong gitan-aw, Pastor Joy, naa din usahay ang kabalaka, naa diha usahay ang kahadlok, pero ang pagsalig ra gyud ug ang pagtuman diha sa Ginoo mo'y maghatag nato og kadasig sa atong pagkinabuhi. Mao na mga kapaglaom, sa ato nga pagtapos dining ato nga pagtuon karon nga gabi, hinumdumi that love speaks through our obedience. It's not a passive emotion, but an active choice to follow God's commandments because we trust in His heart, and love isn't just a feeling, it's an action. Pagkanindot kay mga kaigsunan, mga kapaglaom. Busa karon nga gabi, sa imong pagbati, imong bation, nga ikaw mingtuman sa Ginoo, kay bunga ka na sa imong gugma, ngadto sa Ginoo, mga kaigsunan. Kung dili imo nang gipili sa pagsunod sa Ginoo, tungod kay ikaw, bunga sabna sa gugma sa Ginoo nga na kanimo, mga kapaglaom. Busa karon nga gabi, sa dili pa nato tapuson, ikaw akong gidapit, atong iampo sa Ginoo ang imong kinabuhi, mahimo ikaw sulundon og matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Magampo ta, mga kapaglaom. Labing gamhanan ug balaan namo nga Dios. Salamat kayo, Ginoo, sa imong minsay karon nga gabi, nga naghatod kanamo sa pagkamatinumanon, naghatod kanamo sa pagkasulundon. Bunga kini, Ginoo, sa among gugma nga na kanimo, kay ikaw man usab ang nahigugma, unang nahigugma nga ni kanamo. Busa ko nagampo, Amahan, nga tuguti ang paggahom sa balang espiritu sa among kinabuhi, nga maghatod kanamo sa pagpili, Yes, sa Lord. pagsunod kanimo, hangtod ikaw mo padayag. Salamat kay Ginoong Dios, kay ikaw magapanalangin sa among makapaglaom, nga ikaw maghatod kanila ug maghatag ikaw og kalinaw ug kalipay sa ilang pagkamatinumanon. Salamat sa pagtubag. Itugyan namon ning tanan, uban sa paglaom nga ikaw mag-uban sa tanang panahon, sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. True love obeys, og amo mong dapiton gihapon, sunod gabi, kamo gihapon makig-uban kanamo sa pagpatalingog sa mga bulawanon nga mga pulong gikan sa Ginoo, dinhi lang sa atong programa, Love Speaks.